na nag-comment sa usa sa atong video katong gipalaki share draw nga naay title humna ni nga video basin mao ni ang page nga imong gipangita. O mao ni ang comment ni Heraclito Escabarte. Pwede nimo ni isulti sa mga tao nga naa sa middle class o upper class. Pangutan-on tika kining imo push yourself. Applicable ba ni sa mga tao nga wala nay makaon? Kanang nagpuyo sa ilalom sa tulay, nagbanig og karton sa kalsada, kanang ang balay nila kay kariton, nga sudlan sa bakal og botelya. Makasurvive ba ni sila sa imong push policy? Salamat sa comment, sir. Klaro kayo nga gikan ni tinuod nga kabalaka para sa mga tao nga pinakalalom ang kalisod og respeto kay kuana. Ang push yourself dili ni para lang sa middle class o upper class. Motivation ni siya og applicable ni sa tanan. Bisan asa pa ka nagsugod. Tinuod dili pareho ang starting line sa tanan. Nagyod uban nga ang push karon kay pangitawon unsay ikaon karong adlaw. Wala nako na ginabaliwala. Pero ang mensahe sa push kay dili instant success. Ang push usahay kay dili pag-surrender, kundi pagmata gihapon ugma, paglaom gihapon bisag kapoy na. Og pagtuo nga mintras buhi pa na gihapon pag-asa. Og para sa ako dako kayo ang papel sa Ginoo kay with God everything is possible. Daghan tag ehemplo sa kalibutan nga nagsugod nga halos wala. Sila Jack Ma o Elon Musk. Wala sila nagsugod nga dato. Ang naaragyod nila ato kay damgo og padayon nga pagpaningkamot. Og karon sila na ang pinakadato sa tibuok kalibutan. Imagine that ka journey. Mao nga pareha nila. Dako apod imuhang damgo. Don't be close-minded. Daghan ang na-stuck sa ilang current situation tungod kay abi nila wala nay paagi. Pero ang tinuod na ay hundreds, thousands, even millions kapaagi para matuman ang imong damgo. Basta dili lang kamo undang. Dili tanan mahimong billionaire og dili man pud kana ang atong tumong. Ang tumong kay progress gikan sa mas lisod padulong sa mas maayo. Og kung ang push sa uban karon kay survival kana sakto og respeto kay kuana. Sa katapusan, ang akong mensahe dili paghusga, kundi paghatag ug paglaom. Bisan asa ka karon, dili pa didto matapos ang imong story. Kita kits ka journey.